Mga kaigsunan ko, mag-iskot na usab kita sa pulong sa Ginoo. Diri sa kaingpitan sa Ebanghelyo, ngari sa ikatulong nga nipay 11 mga kaigsunan, ang amahan nagpamatuod sa iyang hinigugmang anak si Kristo. Mipakita og misangyaw sa iyang pag-ula. Ang mga katawhan mihikap sa timaan sa mga samad sa iyang mga kamot, sa mga tiil ug sa kilid. Sila misinggit og hosana. Sila mipahiluna sa paagi ug sa matang sa bunyag. Ang espiritu sa panagbingkil, mga kaigsunan, iya sa yawa. Busa ka na kunong mga tao kuno nga hilig kaayo nga mangita og kagubot, panagbingkil, bisan diha sa doktrina, hilig kaayo nga magdebate, dili kana iya sa Ginoo kundi iya kana sa yawa. Ang doktrina ni Kristo mao ang mga tao motuo og magpabunyag og modawat sa Espiritu Santo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang mga katawhan sa Dios kinahanglan motuo sa iyang ebanghelyo ug dayon magpabunyag. Human sa bunyag, makadawat sila sa Espiritu Santo. Kaya ato kining mabasa siya diha sa New Testament, buhat mga kaigsunan, kinahanglan maginulsol, magpabunyag, dayon makadawat sa Espiritu.